Niami karon diri sa Tabor Hills diri sa San Jose. Usa ni siya sa mga religious place diri. Niami karon diri sa Tabor Hills diri sa San Jose. Usa ni siya sa mga religious place diri nga dumugon sa mga tao before daghang mga tao ng mga ni. This is kuan siya run by OAD, Order of the Discalced Augustinians. So kana mao na ang ilahang Chapel of Holy Relics. So daghang mga nadiya mga relics sa different saints na diha sa sulod. So I don't know if pwede pa ta makasulod karon, pero murag dili man. So ang kani diri nga area mo ni ang ilahang Rosary Garden sa diri sa OED sa Tabor Hills. So makita nimo ang mga rosary nga kung ganahan ka mag-rosary, so makita ra nimo ang every mystery nga naka-plot na daan na mga images. Pero karon murag ila siguro ni hinig restore siguro kay before guba ang gigay niya samo kay diri karon murag na ganang hinig restore ni siya. So ilan ang hinahinayan og repaint sa pagkakaron kay murag ni hapsay naman siya katong before pa sa pandemic. Dili pa ni siya yung ani ka kuan diri dahan pa kay sagbot anya. Pero karon nagya pa makita niyo mga guba, pero at least nindot medyo na kuan na siya, unlike atong mga pila na ka tuig ang nilabay. So diri mingaw kay diri dapita. So kung itong mga ganahan mag-meditate, gusto mo ganang peace of mind, pwede ra gid mo ano diri nya, or pwede ra sad mo visit silang Blessed Sacrament or madto mo dito sa babaw sa Saint Rita nga hall, napagito Saint Rita nga area dito, or adto mo sa Chapel of Holy Relics. Pero karon ang ilang Chapel of Holy Relics is closed man. So mo nandili mi kasulod. So bago lang siya na magfiesta ni Saint Rita. So before ko magfiesta ng Saint Rita kay daghan kayong mga tao, puno ni siya. Pero karon kay pandemic man, so mo na nga wala kayo tao. So limited lang siya. Kadong mi karon sa taas. So matanaw dito na dito ang ilang Saint Rita Hall. Sa later ako ipakita ninyo ko sa formaan na ilahang Saint Rita Hall. So kana siya diha kanang naay heart, kanang heart nga inyong nakita nga naay daw mo nay logo sa mga OAD sa Order of the Discalced Augustinian. Then so mao ni siya diri ang Saint Rita Hall. So na diri kung inyong makita Saint Rita of Cassia, Saint of the Impossible. Ano siya diri. Then sa una wala pa to ilahang Chapel of Holy Relics dito. Dito sila nag-start sa devotion ni Saint Rita. Kani diri nga area. Dito ang wala ko masayop. Dito ang naay mass sa una before dito sa Chapel of Holy Relics. So kung inyong makita diri sa kungluyo na diri ang image ni Saint Rita, then nagatubang siya sa crucifix. Then inyong mabasa diri ang life ni Saint Rita. Ang iyahang kuan, ang iyahang relic nagi dito sa
nagi dito sa Chapel of Holy Relics sa ilhang altar. So galing lang close man mo nang wala ta kasulod sa ilahang chapel. Pero mas nila tutog nakasulod taron makita ninyo kung sa yon sa nila pag design ng ilahang mga relics. So sila mo'y naguna kung ako masayop sad, sila mo'y naguna diri sa Cebu nga nag-gather og mga relics sa different saints, because one of their priests was a curator dito sa Rome sa mga different relics. So dali ra niya ang pag-gather sa mga different relics. Ginagmay lang relics, even katong sa mga particles sa mga cross ni Jesus Christ na sila dito. So every Holy Week dahanin tao diri before sa pandemic, puno ni diri, sadya kay ni siya diri, lively. Pero karon 2 years na nga wala gyud maka buhat og mga religious activities during sa Holy Week. Kaning akong layo inyo makita mo ni ang Saint Rita Hall diri. Kaning Saint Rita Hall, so what I have said, during sa Holy Week puno ni siya sa mga mag-confession, maglinya diha. Pero karon wala diri. Sa luyo ani sa back portion ani niya is adto na to makita ang ilahang eskwelahan, tong OAD College nila. So kaning cross karon na diri nga dako kayo, mo ni siya ang cross nga makita nato dito sa ubos matagabi nga magsiga. So mo na siya nga cross. Then kilid ani niya, sa iyang kilid na adiri ang ilahang Adoration Chapel. Kani mo nilang Adoration Chapel diri. Kani siya nga area is known ni siya sa ilahang Station of the Cross. Mo ni siya nga Holy Week di siya dumugon gud ni siya. So example ani niya is kung atong ariyon diri sa Atbang, na diri ang usa ka one of the stations sa Station of the Cross is ang 15th station. So kani I don't know kung pila ni siya kay na may nakabutang na to 15th station. So mo ni siya one of the stations of the cross nila dire nya. Kung mula Costa dito naa dito ang ilang eskwelahan, ang OAD College. Kana diha nga part, kana diha nga area is anha diha mabuhato nila ang ilahang kanang kana bitaw sugat sa Easter Sunday. So anha sila diha magsugat kato nga area dito. Idako man to siya nga area. Padong na may karon dito sa ubos. So kana nga part diha kung inyong makita sa babaw, mauna ang ilahang columbarium, Saint Nicholas Columbarium. So kani dire mo sa ilang garden dire, atbang ni siya sa Chapel of Holy Relics. So kana siya dapita diha, kana nga part diha, kana siya is example na siya of one of the stations of the cross. Pero mo kanta molili tagamay dire kay ilahang gi-open ang ilahang chapel sa relics. So mauto siya ay kanang kuan lang, glimpse lang sa sulod sa relic sa Chapel of Holy Relics. Kay basig bawal ta mag-standby dito. So wala lang jud kita niingon diha ta sa pultahan. Then i-capture ta gamay nga video clip just to kuan give you an idea what's inside the Chapel of Holy Relics. So
ilang mga release di kay dagko gagmay lang god, like mga buhok baron sa Santos, or sa iyaha barong kanang blood particles baron niya, or sa iyaha barong skin or sinina, or sa iyaha barong one of his mga kanang mga belongings. So mo na siya ang ilahang kanang kuan adto sa relics, kaya naman tay first class, second class og third class kuan relics. So karon is padung na ta modulhog, samtang magdulhog ka diri imong makita ang mga daghang mga kanang kakahuyan. So nya bugnaw kay siya, kay of course tungod sa palibot niya nga kahoy. Karon atong makita ninyo dito sa ubos, makita ninyo sa ubos ang kanang ilang gym. Kay kanang diri sa ubos mo ang lower Tabor, middle Tabor nya, ang dito is ang kuan upper Tabor dito sa pinakababawat ng Saint Rita Hall. Tong tanawon karon ang gym nila, kay diri pod sa ubos naman say misa diri sa gym every Sunday ra pod siya 7 AM. The rest wala na, ari na sa ilahang chapel of relics ang ilahang mga misa diri. So kanide nga area diri mo ano ang ilahang grotto nila nga area, kani nga side mo ano diri naslay ka ng grotto sa Our Lady of Lords. Kaya nyo makita statue sa different saints, bag-o na nila nga pictures. So karon lang ko kakita ana, before wala na siya. Ano ipakita ninyo. So kana siya mo na siya ay magbang pictures nila diri inig sulod nimo. So before bear kan sa diha nya, kani diri sa akong right mao ni ang ilahang kuan sa ilang mga aspirants nga mga brothers together sa mga ubang mga OED priest diri. So tanawan nindot na siya, wala pa lang jud kay siya musiga tanang suga, pero kung musiga na niyang mga suga masamot na siya kanindot. Ang kanisad siya nga area is bag-o sa di siya nga human. So before kuan ni siya mura na siya payag-payag, ilang giguba, ilang renovate nga karon mo na nagitsura. So naa sila yung mga madano kung unsa ni siya, pero na mga statue diri, mga different products nila. Sa mga duaan or mga religious articles naa sila diri. Ano yang kuan diri sa bag-o diri sa OAD Tabor Hill. So nanami diri sa ganghaan sa ilahang gate, sa Mon Hitsura sa ilahang gate diri sa igsod nimo. Once mo sulod ka diri mo nimo makita